Gihangop sa mga deboto gikan sa lagyong dapit ang Devoted City nga gipapuy-an kanila sa Cebu City Government. Ato silang pangumustahon sa report ni Alan Domingo. Bisan og nabantang sa adlaw ilabi na panahon sa kautuhon apan mapasalamaton kini mga deboto gikan sa probinsya nga gipadayon silang libre sa Devoted City. Dako na matod pa kini og ikatabang kanila nga walay kapamistahan sa syudad sanglit aduna man sila'y ginagmay nga panginabuhian. Sama na lang niining mga okupante sa usa ka container van nga ilang gipuy-an. Sa unang nga panahon, kada tuig yumingan niya dire. Gikan sa pag-lockdown, karon pa ko nakabalik dire. Sa imong mga negosyo, Kalo ra ning amo, sir. kumusta man atong pangita? Hinuon karon sir, wa pa mi kasugod karon sa among pagpaninda. Basin kaloyan og makasugod mi karon or ugma, man ni among pangandoy nga unta nga makuan gyud. Magrasyahan na gyud mi ni among pagpaninda. Gawa sa panginabuhi na himong panaan na usab sa mga deboto nga mamista senyor kada tuig isip pasalamat sa grasyang ilang nadawat. Ang uban dunay pangayo sa kabaskog sa ilang panglawas ug kaayuhan sa mga balatian. Mangayo tag daghan pang mga katuigan nga sumpayan patasas ni Senyor Santo Niño sa balaang bata. 900 ngadto sa usa ka libo ka mga deboto ang mamahimong makadayon sa Devoted City. Hugot nga seguridad ang gipatuman uban ang kapulisan o mga personnel sa barangay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.